Ay, hello mga kalasuners, mga kapalowers, mayong adlaw, mayong gabi ko natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Lunes, no? Pizza 27 na sa buwan sa Abril, tuig 2026. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. O sa dili pa day, no? Ako masahon rin na pipila nga nag-comment, no? Si Sara Tihano. Thanks, idol. Okay, well, sa payano, Sara Tihano o kang Mario Angelo Dinosta. I'm loving memory of Baby Parida Salgado. Ang maulay gino, saan nga nawa naman siya. Salamat kayo na sa pagpaminaw, no? Mario Angelo Dinosta. O sa tanan no, nga sudan ng salamat kayo sa pagsubaybay. O karon sa sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Baby Parida Salgado. Part 27 na tanong mga kalasuners, no? Part 27. Ikaw, mahal ko nimo. The sun, deep velvet nights. Ano nihilak ng kagmaayo diha, anak? Ma, sorry. Nagigbuwag na ko ni Renz. Unsa? Nga naman. Unsa mahinungdan? Nag-away mi tungod kay nasuko siyang wala ko mutumar sa bills. Nahadlok siya nga mamaptos ko. Unsa? Ngano nagpilis man sad ka na? Pagbuot ni Renz, mamamiting. Ngano? Unsa may iyang rason nga gipagamit ka man niya og pills? Kay dili pa kuno siya andam nga moatubang og responsibilidad. Unsa? Maura na iyang rason? Wa na si Gab, wa na po si Nikki, namiya na sila. Nagtuo tingali sila nga, di ko mabuhi kung wa sila. Nasayop mo, na mga barkada nga, makahatag na ko kalipay. Nikki, giilad ko ni mo. Wa na di ka mo tumarupils. Gisumpak yun di mo nga kung kagustuhan nga dili ka mamabdos. Wa kay ayaw nga pagkababali. Ano? Ikaw rin ba'y babae ining kalibutan na? Naidaghan! Naani kay! Nagguilty na ko, ma. Kay magsigig balik-balik sa akong una-una ang imong gisulti na ako. Nadili na ako pugnan ang usa ka anghel. Nga mataho ining kalibutan na. Nganong ni okay ka man sad sa gusto ni Renz nga mag-pills ka? Ibalibad unta ka, anak. Maugani nga nagguilty na ko sa akong gibuhat, ma. Maod ay nahitabo ninyong duha. Maod di ay nga lain ang kulba sa akong dughan. Maod di ay nahitabo sa inyong relasyon ni Renz. Good morning, tiray kabuhi ko. He, sino kag-goat sa morning? Kay ikaw may ako nakita sa sayos kabuntagon. Nindot na unta ang akong kabuntagon. Pero kalit lang nabate. Nga niduol ka na ko, nguyo-nguyo. Sige ra kag tawag na kog nguyong-nguyo da. Okay nga naman ay. Tinuod man sad. Aw, ikaw good. Tinuod man sad ning akong gibati nimo tiray kabuhi ko. Gikan dito sa syudad. Hangto na din nes probinsya. Napagyapan na imong tiray kabuhi ko. Makabusit ah. Ay na naglito ka ha. Kung mao, ayaw na sad sigig tawag og nguyong-nguyo aron pata sa tang duha. Grrr! Bawa na sa kwatubangan, be! Bawa! Wala, time pa. Natuwa pa ko o nagdamgo lang. Nagmata na ko. Ako nagdamgo. Si Gab og Tiray ang ako nakita nga naasgawa sila ng meeting. Sila gud ka na. Bawa na diha, ha? Nambisbis ko sa mga tanom ni Manang. Tigal, apilon tikag bisbis diha. Tiray kabuhi ko. Bisbisan tasad ka sa akong pagmahal ha. Sa bisbisan. Aron makainom ka sa tubig nga puno sa akong pagmahal. Pakaslan ti ka tiray ubos ug ibabaw. Unsa, ha? Unsa? Hala, nabasa na ko tira, kabuhi ko. Husto na. Husto na di ay, ha? Dili ko muno ko, dili ka mo pawa sa katubangan, Gab! Dulpo? Nabasa na naman ko na. Tiray sa doy. Wa naman si Dulpo siyang gigdaan. Basin og nangabli na siya sa tindahan. Manawag lang po ko aron nga makapamahaw na si Dulpo. Oy, Dulpo, ikaw tumingon og... Ay! Ikaw? Ako, kanakalitan man ko sa diyan. Nabasa ako. Alams na, Jodolpo. Sa alams na, Tiray ba?
Nga kabayutan na jug ka. Ikaw ko tiray, lalaki ko tiray, oy. Lalaki ko. Dugan mong gay kung higugman ni mo sa hilom. Lano? Unsa, Baydol po? Ayaw gyud nagbuhata kay mamatay ka una. Una ka makaangko ni tiray kabuhi ko. Hilo mo duha ay? Tiray, asa naman ka? Tiray kabuhi ko! Bahala mong duha diha. Kung magpatay mo. Sa asong gisul, obay. Sabigan man ako sa tubig ni tiray. Ilis ako eh. Tulpo, karon bukas ka sa t-shirt. Mag-ilis ko ba, Jorin? Kay nabasa ako. Ako ba iwan? Lamay. Nabasa man ka? Namag-iuwan dito silang nang miding. Sa iyo sa nila agoy. Na nagsusilan ko ba eh. Kung sila ba gitong atong ako nakita. Sila agot. Isa yung kinsa nang sila hangin mong gipasabot. Si Tiri o si Gab ko. Unsa? Niya sila? Tinuod ka? Sinik eh. Naasad. Nagawas-gawas po din sa imong kwarto. Sige ra magkagnaan sa sud, oy. Musamot ang imong gibati nga kagool sa nihitabo ninyong Renz. Okay ra ko din ni ma. Magigda-igda lang ko aron. Marelax ning akong utok. Niara ko nga mamati nimo. Dili ko gusto nga imong iluom ang imong problema. Okay ra lagi ko ma. Ayaw kabalaka na ako. Ay may maayo nga manimbata. May kabirnis ron. Makabanding kasad sa imong mga manghod. Biyernes ron ma? Oo, aon sa man ako sultihan ng imong mga manghod nga manimbata, ha? O pagkahuman na tug simba man uroy ta. Nga untas gawas. Aw, kunwa day kay kwarta. Kasaka rin diri lang ta mga on. Sa restaurant lang ta mga on ma. Humanatog simba. Sige nak. Ako sultihan ng imong mga manghod, ha? Diha sa kanike. Mas maayo boss kawas din eh. Aron malimtan ako ang lalaki nga questionable ba yang kibatira. Ay muslan ko sa panghigayon. Kay dugay na kung wa makabanting sa akong mga Tulpo, naapasad si Nikki. Ha? Tinuod ka nga. Nauli sila. Tinuod lagi ba eh. Niya sila. Namauli sila. Anong nindot na ginakaya ng pahiyom ni mo? Kung niya sa sibgab o tiray, pasabot ana. Naasad si Nikki. Ha? Pero umang ko makakitang Nikki ba eh. Muadto ko silang nangmiding. Susihan ako kung nauli basad si Nikki. Bahala ka ba eh. Lakaw, susiha dito. Basta, huwag ko makakitang Nikki ba eh. Si Tiray o si Gabriel ako nakitaan. Nakailis na ang mga manghod inike. Sa man katiray di ka magilis diha. Ang lakaw ba yata? Lakaw ta? Asa man? Manimba, mo ba nato si Nike? Sa? Manimba tang tanan. Manimba, sigbalik, oy. Manaway ka na akong tiguang nako, pero otrom sa di katiray. Mayo. Nangmiding? Oh. Ayo. Uy, Ala. The voice sounds familiar. Si Jurin, bro. murada, si Jurin tuod do. Sakay ang tuyo. Nangmiding? Naaba si Nikki? Oh, Nauli ba siya nang? Oh, si Joren man ron. unsay ato ni mo, Jurin? Kuan. Utan na unta ko nimo nang kung nauli ba si Nikki? Oh, nauli na si Nike, Jurin. Gisultihan na siya ni Ulit Mama na, Miting. nainga. Dili unta ko gusto mahibaw siya pero naingna naman ni Mama. Dali, dayon sa diri, Jurin. Salamat, Nangmiding. Nganong iuli na si Nikki, nang? Aron makigbanding sa iyang mga igsuon. Di ba manang? Ha? Oo, mauna, Jurin. Manlakaw mi karon kay manimba. Unya, pagkahuman, manuroy. Nya, mga on. Apil ko ha! Oh, Bay Gab? Bay Jorin, hello! Is it me you're looking for? Dili ikaw, Gab. Dili, si Nikki. Timing nga good. Nagbuwag naman si Nikki og si Renz. Gab! Gabriel! Ayaw ko biraha. Tiray kabuhi ko. Nangmiding, tinuod ba ang gisulti ni Gab? Nagbuwag na si Nikki o si Renz? Oh, pinuod o, Jurin. Unsa, Nangmiding? Nalipay ka, Jurin? Nalipay kay ko sa ako nabatihikan gid nimo nang. Nga nagbuwag na sila si Nikki o si Renz. Dako na kong chance kang Nikki. Aray, kabuhi ko. Sakit sa kong dugan. Nga imong gilusi, aray. Aray, day. Ha? Animal ka nguyong-nguyuha ka? Sakita sa nimong magmahal tiray kabuhi ko. Manghapdos man akong dunggan nga imong gilusi og maayo. Unsa may akong sa nimo? Wa kay saan ako, pero nakasaka ni Nikki. Ha? Ngano good? Oh, Jurin, nagbuwag na si Nikki o Renz. Mo hinungdan nga ni pauli din ang akong anak. Nalipay ko sa ilang panagbuwag ng meeting. Unsa? Tawad kay, may chance na ko sa akong gugma kang Nikki. Nang, tuguti ko nga, panguyaban akong balik si Nikki. Nang meeting ha? Jurin, ayaw lang ko pa nang hiri, ana. Kundili, si Nikki. Hain man siya. Gusto kong makakita niya nang. Ug ako sing sultihan nga hangtod karon. Love kay nako siya.
Kaluoy ni Joren. Pero, dili pa ko andam nga mo entertain og lalaki. Abi pa lang ni Renz nga easy girl na kaayo ko. Kaya bago pa may nag-uwag, maipuli na dayon ko siyang damit. Na, lihining ko tahanday. Abli man na, ma. Oh. Nak, ni asi. Nakabati ko sa inyong ipanagsultihan, ma. Mao ba ni Nan, onya? Sorry, nagudtiray kabuhi ko. Wa man to nako tuyua ba? Nakalitan manggug ko nga nakakita ko ni Bayjurin. Alam di ay uyo. Mabiling ka din ha. Ayaw pag-uban na mo nga manimba mi kay dili ka sakop sa mong pamilya. Masakop na unya ko sa inyong pamilya. Kung makasal na unya tang duha, tiray kabuhi ko. Busa! Never! Sultihi si Joren, ma. Dili pa ko gusto makigatubang og tao. Ilabi na niya. Sige nak. Akong sultihan ni anak si Joren. Ay. Nakasabot ko sa akong anak. Sa tupod siya. Nga dili makigatubang una og tao. Ilabi na gyud kang Joren. Wa pa man mo piya si Jordan ba eh. Napa man siya sa bahay ni Manang Miding. Naghuwat lagi na siya nga mugawa si Nikki. Alam niya, dili ikaw kong gipakigsultihan. Unsa? Kinsa man day tiray? Nga kitar man duha ang naadinhi. Kanang mga tanom ni Nang Miding nga akong gipakigsultihan. Ngano di ay? Mutubag ng mga tanom nga dili man? Pawa dia. Nisamot kag kaguyong-nguyo sa akong pananaw. Pahawa. Pahawa god. Tiray kabuhi ko. Grrr. Sige, Nang Miding. Okay na. Mubalik yun niya ako din, Kanang okay na siniki nga makigatubang na ko. Ay, pasensya na gyud ka Joren ha. Igo raman sa komito man sa iyang gisulti. Okay ra lagi, Nang Miding. Mubalik ko din, Nang. Og magdakog buwad nukos. Ay. Og man danggit kay ganahan niya si Niking Mutaon. Ayaw lang Joren. Ay, maikog kong mangayo o kwarta ni Nikki. Para sa buwad. Maikog sad ko nimo Joren. Free man ang. Libre man. Way bayad. Kwan, tag sa kakilo raman pod ang nukos ug danggit nga akong dating. Ayaw na lang lagi Joren. Maikog kay ko nimo. Ay, putla ng ikog na. Ayaw na lang lagi na. Maikog kay ko nimo. Tagsalang ka kilo ha. Ay lagduha Kano sama ni mo yaton. Bisag karon dayon ang. Dali na nakta na. Niuli na mas Joren sa ila. Taod-taod na. Ang akong mga manghod, ma. Ay, tuan na tricycle. Nga akong gipakyaw. Nanakay na sila. Unya siya titiray? Ay, pa man to makailis. Naglalis pa man tog si Gab. Unsa? Ay, nasuko mas tiray ni Gab. Kay nagdali-dali magsulti si Gab. Nga nagbuwag mo ni Renz. Mauba? Oo, mo to nasuko og may si ati tiray ni mo kang Gab. Tanan na lang, ma. Katultul bitaw sa titiray sa simbahan. Kung ganahan silang mo apas, okay rapod ko. Nalata na. Si Joren, naa silang bintana. Nagtanaw na mo. Taod na mo tang naglingkod din ni tricycle nga gityaw ni Manang Miding. Kung pa man silang duha suwafa na kong nis. Nagusto pa man dahil sila. Nag-make up as Nikki. Pastas Nang Miding. Sila siniki og Nang Miding. Migaw silang bahay. Musaka ko sa mong taas aron nga makatanaw ko nila sa may bintana. Kung asa sila paingon, magdali ko. Narangi mo mga manghod na kay na nakay na tricycle. Lipay taon kay na nga manuroy ta. Niki, nak. Sakay na tricycle, nak. Niki. Ha? Sige, ma. Kisa may gisigyan ni mong tanaw. Daan pa ko. Si Joren mo'y gitanaw sa akong anak. Dugay po ninyong nanggawas. Uy! Tiray! Naanaday ka des tricycle. Yes, Manang. Ni Arakos bakit? Kay muuban mo kong simbang panuroy. O niya si Gab. Daray! Pasag dito, oy. Naglagot ko. Ako tong gidukol og maayos kabukay ni Sibat. Unsa? Nya, asa man ta dress naman nang. Nahuman naman tag panimbang. Sa mall ta diretso, te. May mall naman din, di ba? Nananak, pero dili man parehas ka nindot sa mall dito sa syudad. Sige lang, ma. Sa sunod, makalugar ta, mga tutag mall sa syudad. Yeah! Kana. Nindot kay nauwa pa akong nis. Kay nindutan di ko sa syudad. Daghan kay kapilian nga mga nindot nga mall. Tana mo, mga manghod. Ate Mary, tana. Anak, tana mo. Tana. Let's
Takot ko na din kita. Wala siya muli sa boarding house. Nagparehas lang si Gap. Nagpa-hard to get siyang baypihana. Siya man. Iya kong gihagit. Oh, huwag kong mahadlok siyang paghagit na ako. Kinsa man siya. Pabay ka lang, Nikki. Doon na ba'y dagang babae nga nakagusto na ko. Ug dili kay ikaw lang. Pre! Waiter! Bino ba? Waiter! Sir? Usay imong order, sir? Bungol ka, ha? Bino! Butang iba ko sa kabutilyang bino. Ang among labisa. Litse! Ay, kalma lang, sir. Ay lang pangisog. Ang alam day. Kinsa ka, ha? Ay lang ko ganig kumo, sir, ha? Buang maniga, bungol man ka! Dili kay dako ang mall dinis ato sa manang. Oh, maugyod tiray. Mas nindot kung makasuray ang imong mga anak manang sa syudad. Kay ma-enjoy jud sila dito. Oh, mao nay usa sa akong mga pangandoy tiray nga maka-experience in taon pud ang uban akong anak nga makataak og syudad. Pero di lang gud ta magdali. Asa ra man gud unya na. Karong bakasyon man nang kanang way klase ang mga manghod diniki. Manuroy ta sa syudad. Manang, kabantay ka. Ha? Kabantay sa unsa man tiray? Ni Nikki, good. Huwag may tingog-tingog. Ay, so sa kilabte. Basig doon na gihuna-huna na. Ay, may radyon nga ako'y uyaman nang. Kay mag-uol mo dahil takong kabuwag mo. Padya tiray, oy. Mao ka. Pilian mo sad ka ika. Naasigab. Padili-dili ka pa. Ay, no! Never. Never kigo atong nguyong-nguyo man ang miling. A big N-O. No! Tuyok pa lagi ka. Tukatugam kag inom. Yung inom ka ni isus diyan din sa utok. Bari na nang kabuwak niyo, ha? Bari na! Tawag mo pulis. Aron ato nas presento makatugay inyong customer. Nakatawag na, sir. Tawag na. Basig doon na idakong problema. Maong naghubog og maayo. Basan, sir. Pero, nanumbag mag-una. Sakit kayo. Nakuyapan sa imong komo, waiter, oh. Nahinakan po na ako. Sorry din ninyo, ha? Aha ka. Mas ubang mga customers ng disco bar. Nag-iyahay lang noog panggawas. Kinsa man yung nanawag? Gabi namang dako, pero... Ngano nanawag pa man eh? Numero naman eh. Akong tubagon o dili? Ako na lang yung tubagon kay... Basig sa trabahoan eh. Doon emergency. Hello? Si Ma'am Nikki ni? Yes, ako ni. Kinsa ka? Ma'am, waiter ko sa disco pub. Nakita na ko sa cellphone ni Sir Renz ang imong contact number. Maong ikaw akong natawagan. Sorry kay ma'am ha, kay naristorbo ka. Si Sir Renz manggod ma'am. Kaya naman di ay. Unsa man din hitabo ni Renz, ha? Sultihi dayon ko. Naunsa siya. Unsa? Mulakaw ka wa pa? Hinaya ng imong tingog, te. Asa man ka? Kapiin ang dako. May nanawag manggod sa akong cellphone, te. Nga na ako no karon sa presinto sa kapulisan si Renz. Usa? Nakapatay? Ay, over sa na nakapatay, ti, uy. Ay, daw sa maday nga na magkasre sa presintos kapulisan. Hubog man kuno kaayo. Og dagang nga buak sa diskohan. Og kinahanglang bayaran ang mga na-damage niya. Hoy, postilon. Nga ano bang nagmaoy man si Renz, oy? Hubog lagi kuno kaayo, ti. Mao gani nga gisuod lang una sa presinto aron makatug. Og makagawas lang siya kung mabayaran na ang mga damages sa disco pub. Muato lang ko sa presinto sa kapulisan, te, aron mabayaran ako ang nga buak sa disco pub. Unya, doon na pagkahay masakyan ro paingon sa syudad. Mamasin lang yung kuti. Nabalaka ko di Renz, good. Ay, ingon ani di ay ang mahigog ma, mabalaka.
Basta na paingon din ite? Tempa. Ah, ay, oo. Bas na, Wafa. Para! Pastilan. Makaadto pag yun ay kag syudad kay daghan pang bakanting kuranan, oh. Ato na ko, te, ha? Ay, te, ikaw na sulti ni Mama Miding, ha? Oh, Wafa. Ay. Nakita ko sa mga mata sa wapa kong pamangkin ang kabalaka sa nahitabo ni Renz. Tiray kabuhi ko. Hala, ang nguyo-nguyo na kamata siya. Usa may kumuhaton ini, ha? Usa man. Nag-unsa man ka dinhi sa daplin sa daan tiray kabuhi ko. Mapanuhutan gani ka na. Ako doon na lang ko'y gisusi. Gisusi? Dinhi daplin sa karsada? Oh, muna. Gidaman ka tiray kabuhi ko? Ha? Hala. Gab? Ikaw ni? Utaw ni tiray kabuhi ko. Nag-unsa ka dinhi sa daplin sa karsada, oy. Maligsa noon ka, mawai imo. Hala, kalain sa akong damgo. Nagdamgo lagi yug ka. Dali diri, oy. Balik suod sa inyong bay. Kay madisgrasya niya ka. Woy, simba ko! Ay, tagi kong tubig palihog, bi. Tiray kabuhi ko. Nahigugma na ka nako sa. Saka niya! Namarag na magug ka nako sa og tubig. Ana man ko no na basta ma-inlove na manugo naman. Ay, na lang pagkuhag tubig na ako. Ako na lang. Nahigugma na gyud ka nako tiray kabuhi ko. Kay mangluod naman ka. Tabi diha. Tiksi man nun. Nalipay ka na tumba ka sa saog. Nalipay. Kay may mga symptoms naman ka nga nagpakita nga love na ko nimo. Ew! Yucks! Mga alas 2 sa kadlawon, maabot ako sa syudad. Kaya wala may traffic. Naunsa man sa ni si Renzo ay nga nagmakuipan. Nainom siya. Nibalik siya kuyog siyang mga barkada. Sharon, wagit sa tabangi siyang mga barkada. Sa kalipay raday sila naa. Bayaran ako ang mga na-damage ni Renz. Aron ugma sa buntag. Kung makamata na siya, mahimo na siya makagawa sa presinto. Dili ko magpakita niya. Mubalik na ko dayon sa amo kung masatol na nako ang tanan. Matuog na tadul po. Kay itong gabi na, basig. Doon ay ungo. Katugin na ito po yung inindapita. Wa man kita ungo lagi diri by Jurun. Wa pa kay. Wa pa man tamatay mingi. Bitaw, sige, matuog na ta kay mumata para bata sa ayos buntag. Pohon bay. Sige na matuog na ta. Naa si Renz, nakita. Natog. Sir? Nabayra na ang damage sa disco pub. Okay na nga ma-release ninyo si Renz. O palihog ang sir, ayaw lang ninyo sultihi ha kung kinsay nagbayad. Kung makamata na siya, pagawasan na lang ninyo sir ha. Dagang salamat ninyong tanan sir. Adto na ko. Dili pa himo mapakita pa ni mo Renz. Wa pa mawaag akong kahiubos nito. Wa pa. Niya pa ang samad sa akong kasing-kasing sa imong gibuhat na ako. Nagduko pa ni Renz. Ay, nitugtugaok na lang ang mga manok. Ako ini, kapag makatog. Ay, mabangon ko iti magluto ko alang sa pamahaw. Ay, bastilan. Huwag pagin maabot si Wafa. Ingon siyang, babalik siya dayon humasa. Why? Manang miding? Magsulti ta, tiray. Baso sa man manang
Di mahimo unya na lang human ako gluto sa atong pamahaw. Dili mahimo karon ang akong gusto. Ay. May naibawa naman siguro ni Manang Miding. Kung bright ko, kini ako maguwang matan pa ni Spini. Lingkod, Lingkod. lingkod sa akong atbang tiray. Lingkod atbang, na. Lingkod dayon. Lagi. Time pa. Time para good manang. Kasayo paron? Anong gisapot naman ka? Gidugo ka? Hilom, nibaw ka na gyud nga nagminupos nako. Ayaw kog bugal-bugal itiray. Sorry. Sorry, manang. Pagkataon na magandunta ka ba? Maong nag-joke-joke ra ko. Why lame ang imong joke tiray. Thank you, Lord. Tuol na lang yung kusamo. Mayon, dago pa magmata si Mama Miding aron. Dili ko masakpan nga ni sibat ko gabi. Alas 8 na sa kabuntakon. Dugay nga nakalarka ang bus. Dool na lang yung kusamo. Happy tigil ko maabot sa Mumbai. Para! Kadiyot lang sa ha. Manaog ko. Pira. Sila si Ate Teray o si Mama Miting. Nagatang na ako. Mapadayon ko sa pagkanaog ng bus. Ate Teray, Mama Miting, asa man mo paingon? Din kagikan, Nike. Mahimo bag ato lang tas bahay magsulti. Tana ma. Bay, Jorin. Hmm. Nakakita ka ba sa kung nakita, bay? Nakakita ko, Dolpo. Si Nikki. Bago pang nanaog sa bus. Di mo di ka na siya. Di balik siya sa syudad. Yung tingali, bay, uy. Saan mo yung balik ka nga nagbuwag naman sila sa Rins? Ambutang. Basta kay, nakita na ko siya nga nanaog sa bus. Pero wakasad ko kibaw kung diin siya gikan. Mamagani hinungdan nga nangutana ko nimo. Ay, pastilan. Excited na bangay ko eh. Mga amigo, Oh. maayong buntag ninyo diha. O sa imo, Gab? Mo palit kag buwad, Gab? Ngano mo palit man ko, Dulpo? Natuwa may daghan nga buwad sa ilahang Nikki. Kay gihatagan ni Bayjurin, sinang Miding, ang iyang mother-in-law to be. Og ako sang sister-in-law to be. Gab, din magikan si Nikki. Sa pagkabata, Bago pa siyang naabot o nanaog sa bus. Di balik siya sa syudad, Gab? naambot Bayjurin ay. Wa ko mahibaw na. Pero gisuga to siya nila ni Nang Miding ug ni Tiray. Sinang Miding mugot kayog naong, murag na suko. Samtang si Tiray kabuhi ko, murag na balaka. Ato ako no dito, Gab. Ug paminaw ko noon sa ilang gipanagsultihan. Sa halagang Ha? Oo. Oh, yay. 300 na. make it $500. Ma, sorry. Nagpauban ka unta ni Ate Tiray ni mo gabi Wa dala na ko siya pauban na, ma. Kay mo samot man nga magduda ka. Sa imong pag-adto sa syudad nga nag-inusara lang ka sa imong pag-adto. Dili mo samot ang akong pagduda, Nike. Nakita na ko si Renzo sa presinto sa kapulisan, ma. Natuog siya og hubog kayo. Igo ra kong nibayad sa iyang bayranan sa nangabuak sa diskuhan. Kay nagmaoy siya. Og daghang nangabuak. Human akong bayad man, ipauli raman ko dayon din, ma. Nahigog makapanian, no? Naluoy ko ni Renz, ma. Tubag ako. Nahigog makapabagi hapon ni Renz. Dili daling mawa ang maong pagpati, ma. Ma! Ma, sorry! Unsa, Gab? Mauna Bayjurin.
Hubog day kuno kayo si Bayren sa diskuhan. Ug nagmaoy. Daghag na nga buak sa diskuhan. Ug maoy giadto ni Nikki sa presinto sa kapulisan. Kay gibayran ang nga buak. Kay dili man makagawa sa presinto sa kapulisan si Bayrens kung dili makabayad. Human og bayad ni Nikki, ni pauli sa dayon siya. Unya, wala sila magkasulti og si Renz? Wa tingali, kay nibiya man si Nikki nga natulog pa si Renz. Sige, sige. Salamat sa imong pagsulti nako, Gab. Way puno. Unsay puno? Sa 500 god. Ngano nihilak magkawafa? Ganina na kong kahilakon, Ate Teray. Nagkita mo si Renz? Nagkasultihan mo? Wa, te, kay natuog man siya. Kay hubog man. Pero naluoy kong nagtanaw niya, ti uy. Oh, naluoy ko kay nihigog mama kaniyo. Og nihilakpod ko, te, kay nasuko mas mama na ako. Ay da, na siyang tagda, oy. Dali na nang masukos man nang kay dali ang tubig na siyang maulian. Nganong naghilak man ang bibi na... Hoy! Ano ka? Balik sa imo. Tukan ako di ba da? Balik sa imo agi. Kay for the girls running among kipanagsultihan. Hawa diya. Hawa. Nahibaw biya si Jurin nga dito kag syudad, Nikki. Mamisita ko na ni Kay Bedulpo. Sukot siya sa dili basta kay mamisita gyud ko na ya. Dili man kasi mga tubang ni mo, bay. Bahala na. Basta kay muadto ko sa ila. Sige, bay, Jorin. Good luck na lang ni mo, bay. Nadlo ko dulpo nga magkabalik sila si Renz. Kay dito ko siya gabi sa syudad aron lang pagluwas ni Renz. Si Nikki pinipayad sa mga nangabuak ni Renz sa diskuhan. Kana nagpasabot lang nga may pagbati pa siya ni Renz. O, Ate Teray. Doon na pa ko'y pagbati ni Renz. Pero kutob na lang na dihati. Tungod kay niya pa ang kasakit nga akong gibati. Sa iyang gibuhat na ako. Dili ni daling mawagtang ning pagbati, ate. Hala sige, Wafa. Nakasabot kay kunimo. Diya sa ka, Wafa. Kay may sudyaan pa ko. Ako pa ni mo, Gab. Mabalik ka nga to ni Renz. Balik sa syudad ka. Ayaw kong ing na initiray kabuhi ko. Animal ka? Hasta nga kung pag-umangko ni mong gipangwarta. Kaya taga ni kay 500 ni Renz. Aron ka musulti kung dito bagyod sa syudad si Nikki. Suri na gudtiray kabuhi ko. Puri. Kung wa pa ko mangwarta, dili ko makapalit og buwak para nimo. Si buwak. Wa ko magkinanan og buwak. Gikan ni mo nguyo-nguyo. Nguyo-nguyo kang dako. Teray, Oh. ayan na lang kung nagkasabi si Gab. Do, saktos namin dingo. Angay na nga ako siya kasabaan man nang. Gusto na mo, ana, oy. Nguyong dako. Gusto na, human na. Labali Wa ko na namin tay, mahimo. Manang, nakaluto na ko sa atong paniod to. Mga na ta. Wa pa man ko guto, matiray. Una lang mo kaon. Ay, di na mahimo manang, oy. Kay gors na bayaw ka. Ayaw, jud paggutom kay lisod na. Ako, Ray Gors, ikaw di ay. Di pa man kay ko gors Eh, manang. alam na di ay. Sexy lang gihapon ka, pero Gors na ka. Kay lapas na kay kas kalendaryo ang imong edad, oy, tiray. Ay, ano? Si manang jud, oh. At least, doon na pa'y naibog na ko. Tiray, kabuhi ko. Sakto ka. Narangi mong kabuhi, tiray. Gidadang, Gab. Kini ba? Kini nguyong-nguyuhan eh? Madyo kay ni manaymin ko mga una ta. Alangan, humot man kayong ang buwad nukos. Wapa, gawas na diha kay magdungan kuno tagpaniod to. Si Mama, te? Tuwa na dito, hastay mo mga manghod. Gawas na diha, Wapa, kay naarabas Gab, mahutdan ta. Dali na ba? Ay, nagkabalaka. Kay niingon na tos man na nga muhunong na tas topic. Kay matod ni man nang wa na tayo mahems. Dali na, kay tigutom na ko eh. Lami ba kayo ang buwad nukos. Ingon man, buwad danggit.
Hain ko. Oh, mga pulis, nasgawas. Sir! Sir, nga nang niyam ko sa sod. Pag-ausa ko ninyo, sir! Ikaw tong waiter nga kung gikaaway gabi sir. Ikaw taon bay. Nakagawas mo lagi ka. Nakabayad naman sa damages gabi sorry gabi ha. Okay ra bay. Sa sunod, kung uminom ka, isod sa tiyan ang imong giinom. Ayaw isod sa imong utok. Namot kayo problema. Dili sulbad ang pag-inom. Og maghubog. Kay makapasamot na sa problema. Lagi. Kinsa may dahin ni bayad aron makagawas ko? Ang mga pulis, wadi mo pangutan. Ingon sila basta doon ako no'y mibayad og ipagawas na ko nila. Na, sorry kay bay. Kay kami dinis diskupab. Wa mi kay bawa na. Niyara di akong cellphone sa akong bag. Migawa pa malubat. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. No, may nakaregister diri nga nanawag sa number ni Nikki. Sa ito pa. Si Nikki ang mibayad aron magkagawas ko sa presinto sa pulis. Siyang tawagan. Miring. Ako ning i-off. Basta nung yung makaingon siya nga, makibalik ko niya maong nanawag ko. Nanawag si Renz pero naputol tayo. Manguta na tingali kung ako pinagpagawas niya. Dili na ko gusto makiksulti ni mo, Renz. Dili na. Mayroon to. Naas Nikki? Mamisita ko niya. Udtong dako, mamisita si Joren na. Unsa to, Joren? Mamisita ka suwafa kong umangkon? Oh, oran kiray. Aguhoy! Kasakit akong hawak di manang ko ni mo, Joren. Di ba ko andam magkisulti ka, Nikki? Ngita ko lang babayaran. Mawagtang na kining akong kugma niya. Maligo sa ko kay wado ko sa bahay sa akong barkada. Mabuang ko kung magsigil ako pondo ni his boarding house. Sige na, nang miding. Sultis ni Iki nga, mamisita ko niya. Di lang ko, Joren. Kay bati nang ako gimuhangyo sa akong anak aron makabisita kaniya. Bitaw, sakto si Manang Miding Joren. Alas sa pamugos ay mugog masawafa na kung umangkon. Sige. Pero, dawata lang ng mga prutas nga akong gida para ni Nikki. Kuan ka ng... Why, kalami ba ng mga prutas sa Joren, oy? Dawata ni nang tiray. Oo. O ihatag ni Nikki. Ayaw lang ko, kaiyaan ramang ko. Manang, niya sa man, dawatan mga prutas, okay lami ba yan, no? Dawata tiray, o gihatag ni Nike. Aga, ambi, Joren, bebe. Ay, kini-kinida. Mangayo ko na akong wapa nga umangkon. Ay! Nga na yung maning gidawat eh. Ay, si Manang, maunay nagsugo na ako nga ipadawat ko, no? Og ako ihatag ni mga wafa. Duwatan ni, uy, grasya ba ni? Dili dyan ni awang balibaran. Palihog lang kong butang sa lamesa sa kusina, te. Mangayo ko ining pineapple wafa, ha? Kuha lang gud ang mga prutas diha ti good. Magin niya akong paborito nga prutas. Pineapple! Wow! Pineapple! Ay, pineapple! Muragog katong politiko sa... Kaon lang anak titiray. Kay kun may lumay na, ikaw gi maunag kalumay og dili ako. Maova! Ay! Ganaan ko.
Wala ka makabisita ni Nikki Bayjurin? Wala lagi, Dolpo. Wa man siya magawas. Pero akong ipahatag nila ni nang miding og tiray ang mga prutas nga akong gida. Nindot ka mamisita bayda kay dili buwak ang imong gida, kundi mga prutas. Naibaw ko sa mga paborito ni Nikki nga mga prutas, Dolpo. Mayong tagdawato na ka ni Nikki Bay, nga mamisita ka niya. Kay sayon raon niya ang pagsugot niya nimo. Gusto kong makalimtan niya ang iyang kagulanan, Dolpo. Nga makalimtan niya si Renz tungod nako. Dili mo na madali-dali ng mga babae nga ma-heartbroken bay. May pa man tang mga lalaki kay dali na man tayo makamove on. Nga mga babae kay muhilak pa. Muhilak pa nagmaayo og dugay. Hindi pa maulian. Magpaabot ko nga maulian na si Nikki. Nga maulian ang kasakit siyang dugan. Pag-antos lang bay, ha? Pag-antos lang. Kay ginaingon bay nga ang mag-antos masantos man kuno. Unsa, tiray kabuhi ko? Ni anhi si Jorin? Lagi! Kita ka na mga prutas na ibabaw sa lamisa. Iyahan ng Joren para unta ng Nikki. Prutas? Ano di ay? Dili di ay bukit og flowers ang iyang gidala. Ang say bukit o flower. Hal-hal ka man, uy. Kanagong buwak parehas ng Miss Universe. Wala, no? Ingon ana unta iyang gihatag ni Jorin para ni Nikki. Unsa? Ang buwak, para raras mga patay. Unya kay buhi pa man nanon akong wafa nga umangkon. Patay na. Hoy! Simbako ka nguyuyo. Say patay na. Patay na ang kasing-kasing ni Nikki. Ikaw ba kumanultid ka, no? Wag jay lami. Timplahi aron mo lami. Ako pa ni Jorin, mangharana siya ni Nikki. Hala no? Abi na kong batanon kagkab. Gores na sa daay ka. Kinaraan naman ang harana-harana, oy. Kinaraan bitaw. Pero maunay makapabuhi sa namatay nga kasing-kasing ni Nikki tiray kabuhi ko. Harana? Murag doon ay punto ni nguyong-nguyuwa da. Pero ang ako lang ba, kung malikay naman, malipay ba si Nikki kung haranahan ni Joren? Unsa ka? Ate Teray, Ay! Wag akong nis! May tuyo ka? kana na to ninyong mga prutas, uy, kay masayang. Malata niya to. Kining umangkon kong wafa. Sampol. Doon ay mga ranan nimo. Okay ra ka? Okay naman, te. Nga naman, kisa may mga harana. Kuan unta. Si... Jorin, Oh, siya? Nga naman ka, oy! Pero may bigyan pong unahan. Unahan, di ko di mo sa akong isultid do. Sige, ikaw na lang isultis tanan, Gab. Ikaw na lang. asa naman ka tiray kabuhi ko? Balik diri. Balit imong mata. Bro, karon pa kuda. Maayo man kay mo sayaw. Bro, nindot sayaw kay nindot ang music. Kaya nga yan na yung sayaw, bro. Ano ka Mr. Bean? Ha? Mr. Bean? Lahior kayo na ako Mr. Bean, bro. Happy kayo ka na? Ah, yes! Happy kayo, bro. Happy kayo. Woo! Woo! Kaluuran biya ni tiray kabuhi ko. Gab, diin man ka na ibaw nga mga harana si Joren ako. Wala man musulti si Jorin nga mangharana siya nimo. Kami man tos tiray nga nagstorya nga what if mangharana si Bay Jorin nimo. Okay ka? Okay naman. Unsa man ko'y naa ng harana gud nga kanta-kanta raman na. Sige. Diha ka una Nikki ha. Oh, asa man to si Gab? Dulpo, naa si Bay Jorin? Naman Gab, ngano man. Doon ako isulti niya, nindot kaayo ni Dulpo. Pira mo sa TF ni mo na. Sa TF, Talent fee good. Katong doon na kay gisulti ni Bayjurin ba? Kangkang ra imong kamot. Ngayo kag TF niya. Nagitagaan kanyag 500. dili man to TF good. Suhol man to, aron musulti ko niya sa cheka.com. Hain man siya kay malipay gud si Jorin ani. Adto agud Dulpo, ingna nangita ko niya. Pila? Unsay pila? Ano imong suhol na ko Gab? Ayay, wa nay lami Dulpo. Kay ako'y original ana, gaya-gaya, putumaya ng imuha. Sige na ba?
Ang siya man ka diya, bro Renz. Lilingkod naman ka. Baro! Sa'yo ba ta? Dali ba? Di na ko, bro. Oh. Hilak mo lagi ka. Ate na kong happy ka ikaw. Hilak man, bibi na lagi, eh, ha? Giminga ako ni Nikki, bro. Oh, ka nga. Patay tayo dyan, pare ko. Mayong pagbuminaw sa Lex Sa imong kantahon para ni Nikki karong gabi ibay. Ganahan kong mangharana pero di mo ko kanta. Unsa? Mangita lang ko lang yung kanta. Ako lang bayran. Bati na may jurin. Ikaw gin mismo ang mukanta kay aron ganahan pa na si Nikki ba? Ay, di lang ko mangharana dul po. Kay basig mo na makaingon nga. Di na noon ko sugto ni Nikki. Ana lang bay. Ako lang kanta bay. Ayo, bati. Pati good. Nindot na kog tingog. Tibuok kayo. Aw, maayo ka dul po. Nak, Jorin sa ubos. Nangaranan ni mo. Wala tibukin tingog na. Kanindot, tensyuan. Sino ni kanta, Ate Tiray? Dili, ay, idol po ron. Kanta? Matog na ko, Te. Uy, hindi ka matubag sa nangaranan ni Monique. Matog na ko, Ate Tiray. Papauli ala na nagkanta og si Joren. Dili ko mo atubang nila. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Papayagdi ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.